bahala mo ni. Basta bahala na ni. Hila na mo ni. Unsa man, paniya si kuan mo? Si uncle mo ba? One moment later. Salamat ng bata. Diyo. Talo. Bata. Pagtuon ka dito. Salamat. Karon. Ayo. Oh. Wala nga. Ayo. Ako'y nabungol ikaw na bay. May problema. Pero katong-katong pa siguro. Problem tao bird. Lingkod sa lingkod. Lingkod sa. Ayaw ra. Lapos gina. Lingkod na. Ang bangko na. Teplan sa dikang kape ha. Ha? Look at you! Guys, kape oy. Kape ni kutila. Sipsuyop ni. Unsa man ni problema nimo dire di ay na to? Mutang ko kwarta. Wala jud koy kwarta. Wala koy kwarta. Dami mo tabo na. Pani sing siya. Okay na lang, okay na. Ni? Imo ning kwaon? Okay na. Adik ko oy. Kanin lang kwarta. Unsa kay problema nimo di ay? Bentis mo sawa. Ako naman tika kwarta kaluoy pod. Pila man? Sa pila. Ingatan. 200? 50? Okay ra. 50? 250 ha?